Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Sa padayon nga tabuag sa mga pulong sa Biblia, mapaminawan na sa duha ka oras matag adlawng Domingo ang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini mabati sa alas 12 sa udto hangtod sa alauna sa hapon o sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi uban ni Reverend Charlie Eugenio og mga kauban. Sundi ang programang mga langit nun lamdag sa kinabuhi nga mohatod kahayag paghubad sa mensahe sa mga balaang pulong diha sa Biblia aron mapalawman pa nato ang pagsabot sa pagkaon sa atong kalag. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon na mo sa gamong pagadapito nining programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga magadapit kaninyo og magapanghinaot nga kamong tanan karon na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas din mao'y magamit na tungkunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamatuoran nga makapaghatod ka nato sa kaluwasan nga sa mga nakasulat lamang sa Biblia o uban naman sa mga basang referensya nga gitudlo ni Master kanamo padayon sab nga among gigamit ang pagpanudlo kaninyo. O nining tungura among mga pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalain-lain karon nga mga dapit sa ilang pamati. Tabi na sa mga chapter president nga makugyon usab nga sila naghatag usab og pag-angkon sa radio station sa ilang dapit para mapamati kining programa. Og sa PBCM compound nagpasalamat usab kami dako sa mahal lahutayon nga pagsuportar para maialagad kining programa. Og dili nato pagkalimtan no nga ang mga paghatag nato para sa Palace reconstruction, new building Palace nga katong magahatag nga adunay mga binulan niya na og labi na usab sa dili nato pagkalimtan nga adunay tulo ka hugna diya sa tuig ang mahitungod sa ginatawag og atong conference no ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Og nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ng mga igsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Ug ako mga pagpangumusta sa mga Telebrico family, mga sponsor sa radyo natin Butong Pinamungan Cebu. Labi na ini Susimo Telebrico, kang Jeffrey Telebrico, kang Debo Telebrico, o kang Bernabe Telebrico, kang Luis Stopia, o kang Renante Telebrico. O ako lang mga pagpangumusta sa tanang ito ng mga kaigsunan ng sugong kung nagpabidaw ng programa panapakaroon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O nini karong higil na mga kailangan ng mga kaigsunan, ako pa mga hatag ng kauban na Bangista Juan Rodrigo Morales. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ni Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. May usa nga makiguban kaninyo nining atong programa karon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagbatalinghog dinhi sa RPN DXQ Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon matag adlawng Domingo o mabati usab unyang hapon sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab mga kaigsunan ang atong programa dinhi sa RPN DXQ Dipulog matag adlaw gyapon nga Domingo mga kaigsunan alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Og dinhi sa RM DXDR Dipulog mabati usab alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon matag adlawng Domingo. Og ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa Kautuhon
Dinhi sa Toledo City sa DYHR, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR radyo natin, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Rail Radio, alas 12 ngadto sa launa. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino, alas 11 ngadto sa alas 12. Dinhi sa Bayugan City sa City FM, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa Kabuntagon. Masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio, alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa RMN DXMB Malaybalay City, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Mabati usab dinhi sa sister station sa ilang FM station sa IFM. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin, alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radio Bandira, alas 3 ngadto sa alas 4. Dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR, alauna ngadto sa launa imedya ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental, mabati usab sa DXRyo Radio Ultra, alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Dinhi sa Villanueva sa Cabusis Power Radio, alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa B-Radio Waikurat FM, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Kumusta sa mga PBCM Women's Group? Ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Hingoog City sa Rail Beat Radio, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlawng Domingo. Live usab kita mga kaigsunan sa Facebook o makita usab sa TV5 sa Parasat Cable TV, ingon man makita usab sa YouTube. O ang among mga pagpangamusta sa mga kaigsunan nga niya nagalantaw kanato via Facebook Live dinhi sa United States of America, dinhi sa Oklahoma City ni Sister Ritzel Barbosa sa Moramos Graham. O dinhi sa West Virginia, sa Alabama, sa Tennessee, sa Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julaila Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, ug ni Brother Nicodemos Nicky Hermias. Nagasudong sila kanato via Facebook Live from United States of America. Ato igsoon Ambrosio Verano and family din Santa Irene, Prosperidad, Agusan del Sur, og sa ato igsoon Engineer Brother Derwin Mangal, usab nagapatalingog. Ato usab nga gitimbayan rin ang legal counsel nato si Attorney Samuel Arnado og sa iyang pamilya, nagasudong siya kanato nining atong programa. Niya atong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa numero sa Globe 0917-811-8882. Og kamong tanan karon nga nagasunod og nagapaminaw, kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. Karon sa pagisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Saleh. Ini karong tungura mga mahal lamang tigpaminaw mga kaigsunan, ang atong pagisgutan karon ang may tungod sa pagtubag ni Mitchell Pindilio nga usa ka sabadista nga nanukad dinhi sa gisibyahan nato pod dinhi sa DXKD, no? Ang iya naman alas 7 ngadto sa alas 8 sa kagabion, samtang ang ato alas 6 ngadto sa alas 7 sa kagabion. Og may programa man gani usab kita sa RMN, no? Alas 12 ngadto sa alauna sa udto. Dinhi usab siya nagprograma kaniadto pero nilayas na. Usa pinagi sa iyang mga kinabuang kung atong sabton, may mga doktrina kita Brad Ronnie, nga dapat dito siya mo pasikan. Pero sa linabas nga pagkasulti, matod pa niya nga kini daw atong magtutulo Espiritu Santo, abi tingal niya ikaulaw nato ang ato pagtubag lang, dili kuno mo kontento og babae kay daghan kuno kayo, bisan pag pila pa ibutang niya nga babae, wala ta magmater niya na kay ngano man pamation sa nato
usa nato ihatag ang pagtubag ang katarungan nga nakasulat sa Biblia. Mao ni ang gibuhi ang pagpamahayag. Brad Ron, Brad Rini, nga matod pa gani niya nga kung naa pa kuno buhi pa gani kuno si Apostol Pablo, kung nakaabot pa lang kuno, usa kuno si Apostol Pablo musupak nining atong gipaila nga Espiritu Santo. Bueno, libre man ta sa nasod sa pag-exercise sa atong relihiyon, kung kaya doon na may paghatag o freedom of religion, pero dili ta mutaak niya ng bitawng sistema niya nga personal na kaayo, Brad Ron, pero ato lang ipabati para makuha o masabtan sa makatawhan o naunsa-unsang iyang utok na ining tawhanan niya ato ipabati, Brad Ron. Okay, Reb, paminawan na to ang tingog ni Mitchell Bendilio, kining nagbandilyo nga si Mitchell Bendilio, kining pastor sa Balista niya. Ang matapos sa lalaki kinahanglan magoton o iyang kaugalingong asawa o ang matapos sa kababae magabaton o iyang kaugalingong bana. Siyempre sa Pablo, kaugalingong mo gani, kung kaputungan ka, pwede ka kinita pagkakaroon babae. Pero dito ano lang sa matigas pagkakalawas, kung mabatagan natin magbatok kami ng mga asawa, kung babae magbatok kami ng bana. Pero sa basta iwalat sa inyo, Jesus Espiritu Santo, kasabot asawa. Inuwi po sa una sa inyo sa testa ko. Si Kalista sa nila sa video sa amo. Ano, rabo ka kapagata. Liya video sa tosa. Sa mga. Kapag sa pagkawin pa sa prinsipyo ni Apostol Pablo, kung niya pa sa Apostol Pablo, dahil pa sa Apostol Pablo, nagkakadala ko sa inyo sa tawa sa video. Jesus Espiritu Santo, mula ng biruan na ibanan nyo di pagkamutra. Atong napamatian mga mahalamong tigpaminaw, nagsangpit siyag mga ngalan. Matod palagi niya nga dili ko no mo kontento og babae, mauba daw ni ang Espiritu Santo. O matod pa niya kung buhi pa si Apostol Pablo, gibasa niya ang unang Korinto City 1 ug 2 nga nalagi diha nga ang ipabaton usara lagi daw og asawa. Kay nag-ingon man lagi siyang gibasa nga karon may tungod sa mga pangutana sa inyong sulat kanako, may unta alang sa lalaki ang dili pagpakigduol og babae. Aron sa paglikay sa tintal sa pagpakighilawas, ang matag usa ka lalaki kinahanglan magabaton og iyang kaugalingong asawa, ug ang matag usa ka babae magabaton sa iyang kaugalingong bana. Mo niyang gibasa. Unya og buhi pa kuno si Apostol Pablo, una kuno nga mo al kontra si Apostol Pablo niining among giwali nga Espiritu Santo. Pagibasa niya ni mga mahalamong tigpaminaw, bot niyang ipasabot nga murag nakaigo na lugar kibali siya sa paghunahuna sa among magtutulo. Pero mayong timan-an nga ang basyanan sa pag-ila sa Dios dili in taon nga ang ilhanan sa Dios walay asawa. Ang ilhanan sa Dios daghan og asawa. Kay kung mauman ka na ang ilhanan sa Dios daghag asawa, di ma-Dios na karon ang dapit sa mga Islam, Brad Ron, atong susihon nga sa kang ala ang gitugot nila, Brad Ron, upat lamang ang gihatag og asawa nga makapangasawa sila, pero dili pwede nga mangasawa sila og upat, Brad Ron, nga sa usa ka babay wala po dito sa ikaduha ang sistema ug wala po dito sa ikatulo ug ngadto sa ikaupat. Kung unsa ang naa sa usa ka asawa, kinahanglan ma-fair lugar ang sistema sa tugon ni Allah diya sa
maong Holy Quran, pero it doesn't mean nga atong ignon ang mga higalang Muslim nga dili di ni sila kontento og isa ra ka babae. Okay. Sama ba sa pagsabot ni Mitchell Bendilio? Okay. Aron nga atong mapahayag Reverend nga kining sistema nga gibuhat ni Pastor Bendilio nga kusog ayo lagi mo atake sa atong magtutudlo nga atong gipailang katumanan nga sa walay pagsusi sa dugukan sa ato ang doktrina nga may gibasihan tangtag na sa Biblia para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Unya kay si Master at di man niya tuuhan lagi, yaman ang katlungon lagi, sumala sa imong gingon Reverend, gawas noon man ta, kay doon naman tayo freedom of religion. Unya ani na din siya magsigig tagawtaw, magbandilyo nga atong magtutudlo, di lagi daw kontento ug usara. Muna nga kung maubasihanan sa imong gingon nga ang pag-ila sa Dios way asawa, o ang basihanan pod nga pag-ila sa Dios dagag asawa nang mo lugar ang mga higala natong mga Muslim na sa sistema sa pagka-Dios gitugot man sa ilang pagtulunan nga magbaton og upat ka asawa, pero equal ang treatment gikan sa usa ngadto sa ikaupat, kinahanglan balance ang pagtagad sa bana diha niya. Dili pod sila molapas sigon sa Holy Quran. Oo, tinuod ko na kay nakalatid man sa ilang Holy Quran. Sa tuwa pa ni morning Biblia na to, ilang Holy Quran ang tawag sa ilang balaang kasulatan. Niya sa sura, naman po ni sa Biblia pa ni mga kapitulo ni sura 4, unya dinhi sa 3, kung sa Biblia kapitulo 3 ni atong basahon rid ini na akong pagbasa ha. O kung ikaw nahadlok nga dili maka pahig-angay sa mga ilo nan pagminyo og babae nga maayo alang kanimo, duha og tulo og upat, so gidiretso lag duha sa to pa nagi una ni nga di sa magkwenta tag diretso og duha og walay first, so duha og tulo og upat mo gi ingon nga paminyuan sa lalaki upat ka babae. Apan kung sa gihapon ikaw nahadlok nga kanila niya ng upat nga gipangasawa sa lalaki, dili ka makapaghig-angay nan usada ang minyuan kibalis lalaki kung dili lugod sa makahatag equal ngadto sa upat ka asawa. Usada o ang naangkon sa imong tuong kamot mas labaw pa kining maayo aron ikaw dili makahimog pagpanlupig. Busa nabasa na to Reb sa ilang Holy Quran nga gitugot sa ilang ala nga ilang ilapod nga ilahang Dios sa ilang dapit nga ang lalaki gitugutan sa pagbaton og asawa duha tulo kon upat. Nya ato bang ingnon ang mga higalang Muslim nga dili maayo ning ilang Dios kay nagsugo sa mga kalalakinan sa dili pagkontento og usa lang ang asawa, brethren. O sa lakto lugar nga ang ilahang ala nagtudlo sa ilahang mga ginsakupang lalaki nga tawgog baydor. Oh. Mo man terminong gigamit nimo Bendilio diri namo. Na mo na nga ato lang gipakita sumala sa angay natong mga batong pagtubag. Unya kung ingon ta nga ang pagkadili Dios niya nga mahimong dili gid siya Dios kay ngano una dili siya Dios kay usaray asawa. Tanan nga mga tao nga nag-asawag isara na Dios na, brethren. Tinuod ko na kung may ato ang tugutan nga ang pag-ilas Dios magbaton og usa ka asawa kay ang mga tao mo may gitugot di bisan pas balaod siyuta nga usa ra gyud asawa pod ang pagapangasawa. Na sa sistema nimo, brethren, kung doon na kay usa ka asawa di mo lugar karon nga Dios ka na. Kung mao may basihanan. Oh, na og kinsa pa to hastas Mitchell Bendilio. Kung doon naman siya asawa ni siya kung naaman. Pero kung magnatarungan ta nga ang ilanan sa Dios kanang walay asawa na mulugar karon, brethren, nga kung magpari ka sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, gawas sa Iglesia Pilipina Independenticon IFI kay gitugutan sila nga usara asawa ang ilang pari, brethren. Gitugutan sila nga ilang mga pari pwede mga asawa. Dios na ang Iglesia Pilipina Independente. O wala po asawa, mulugar nga ang mga kaparian sa Iglesia Katolika, kay wa may asawa, mulugar nga sila Dios na po. Kung maibasihan. Nya si Apostol Pablo, mulugar karon nga
Dios na si Apostol Pablo kay ang iyang kapanahonan nagtambag man gani siya kung mahimo tud kay do na may sa bangon lagi nilang mga kalisdanan bradron babil man og dunay mga anak og asawa, nag-aghat siya nga mahimong sama kaniya di nga walay asawa di Dios na si Apostol Pablo. Unsay puriba niya na bradron? Okay, Reb, niya tayo priba. Basahon na to sa Biblia ang gitawag ang pulong sa Dios niya. Ipakita sa kamera. Ani ko mabasa sa sulat ni Apostol nga si Pablo, dinis unang Korinto, Kapitulo 7, versikulo 7, ang pagpuriba nga si Pablo way asawa. Niya, basahon na ko. Gusto ko unta nga ang tanan mahisama kanako nga walay asawa. Apan dili kita managsama tungod kay lain-lain ang hiyas nga gihatag kanato sa Dios. Busa litra por litra nabasa nato sa Biblia, nag-awhag si Pablo sa iyang masig ka magtutudi kang Kristo nga may sama daw kaniya nga siya walay asawa. Mahimong og mahimong lugar may sama kaniya ang mga tao siyang pagtambag sa iyang kapanahonan sa pagministeryo niya diya sa atong Ginoong Kristo nga walay asawa sama kaniya. Di kung ang ilanan sa Dios walay asawa, Diyos na si Apostol Pablo. Kung ang ilanan sa Diyos, usay asawa, Diyos na ang tanang tao kung usay asawa. Ipagka isgutan na to nga ang pagkadagang asawa mo ilanan sa pagka-Diyos, di Diyos na ang atong mga higalang Islam kaysa gitugot ni Allah o ni Allah, upat man lang ang ipapaasawa. Pero di pod pwede nga magpatagag pangasawa kung ngadto sa usak asawa kung ang mga kahimtang sa sistema badron naapod makita sa ikaduha sa ikatulo ngadto sa ikaupat kinahanglan equal ang paghatag og pagbahin diya sa ibutang nga mga kabtangan ba lugar na unsa ba ang ilhanan nga gitudlo sa Biblia may tungod sa pag-ila sa Dios brethren Ang pag-ila sa Dios Reverend diya kana siya mayla siyang kagahom. Dini sa Isaias Kapitulo 33, versikulo 3, nagaingon, Panimati, kamo mga atwa sa halayo, unsay akong nahimo, og kamo nga aniya sa hadol, ilha ang akong kagahom. Busa sa atong nabasa, Reverend, nga kung mag-ila dita og Dios, iya nato ilha siya sa iyang kagahom. Di nakita nato, dili day ilha ko, kay isa ra ko'y asawa, ilha ko, kay daghan kong asawa, ilha ko, kay wala ko'y asawa, dili ingon niya na. Unya, kung balikan nato ang iyang punto, si Apostol Pablo daw, matod pa niya. Kung naa pa daw si Apostol Pablo, lura kuno mo ay muhimo pag-alkontra niining among Espiritu Santo. Nasay pa niya na sa pagpanghuna-huna, mga mahal namong tigpaminaw. Ngano? Dili manggudhuna-huna ni Bindilyo ang sistema sa panghuna-huna ni Apostol Pablo. Kay sa pag-inguna mo, ngano nga nagtudlo mig katumanan sa Espiritu Santo, tungod kay si Apostol Pablo, nagtudlo nga adunay kapanahonan sa Espiritu Santo, samantalang giwali niya, mahitungod ang balita, mahitod kang Kristo sa bisan diin nga dapit. Ato sang basahon, bradron, nga giwali ni Apostol Pablo ang wali nga Kristo sa bisan asa nga dapit. Kay ang ilang pagwali, gihatag sa Dios nga, og ba pa, sukod pa sa yuta, gibutang nagmuhon ba doon? Kadili sila mulapas nga ng yuta nga dili ila. Ato sang ihatag ang katarungan ni Apostol Pablo, brethren. Okay. So, ang katarungan nga kung pagkabasahon ni Apostol nga si Pablo sa ilahang panahon ni sa pagpangalagad, ikaduhang pagpangalagad kay sa ato ang barog ribiri nabahin manggod sa tulo kadagkong panahon ng pagpangalagad. Unang pagpangalagad mautong panahon kang Hiyuba, ikaduha diha sa atong Ginoong Hesukristo. Unya sa ikatulo mo ni atong gipaila ang ikatulong panahon sa Espiritu Santo nga kita mo'y katumanan nga mga tao. Pero sa ilang panahon ni Pablo, ang ilang gisangyaw, ang ilang giwali, gitudlo sa tanang mga tao sa tanang dapit, nga lang na ni Hesukristo. Niya sa Kolosas, basahon ako, Kapitulo 1, versikulo 27 ngadto sa 28, ingon ini ang nakasulat. Gibutan sa Dios ang pagpaila ngadto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo, ang paglaom alang sa himaya. Siya, si Kristo, mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao o sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam
aron among ikapaatubang silang tanan ingon nga mga hingko diha kang Kristo. Oh, nakita nato nga giwali ni Apostol Pablo sa tanang dapit si Kristo. Di ba mo na imong giawat-awat Mitchell Bendilio? Si Kristo? Busa gani nasuko ka sa pagpadayeg namo sa Espiritu Santo kay matod pa nimo kung buhi pa si Apostol Pablo, unaa pa si Apostol Pablo niining among panahon. Si Apostol Pablo ra mo al kontra sa Espiritu Santo nga among gipadayeg diha gikan sayo. Ngano? Amo sang gimuntar ang payag ni Apostol Pablo nga sa tanang dapit si Kristo ang ilang giwali, dili ang sentro principal nga mao si Hihuba, dili ang sentro o principal nga mao ang Espiritu Santo. Taliwala nga nagtuo sila nga adunay tulo, pero usa lamang ang ilang gipadayeg sa ilang dapit. Nganuman kay dili nila sila mulapas sa ilang mga pagwali. Unsay priba nga di gyud mulapas, nga di gyud himuon na lang sentro bradrini ang wali o sentro sa Espiritu Santo o wali nga sentro nga Hihuba. Anya ang prueba Reverend ni sa ikaduhang Korinto, kapitulo 10, versikulo 13 ngadto sa 14 ang gingon, apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod, kundili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios ingon nga sukod nga nagabot diha kaninyo. Kay kami wala maglapas among sukod nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo, kay kami mao ang unang nagpakabot diha kanyo dala ang mayong balita may tungod kang Kristo. O tanawa ha, ingon si Apostol Pablo, dili daw sila maglapas sa sukod nga gibahin kanila sa Dios. Sukod lamang sa ilang kaugalingon ang pagwali may tungod dili sa kang Hihuba nga amahan o kon Yahweh. O dili po diha sa Espiritu Santo, kundi diha kang Hesukristo. Gani Mitchell Bendilio, ang inyong basahon nagtug-an usab niya na nga si Ellen G. White nga sa tanang pastor ikaw lang ang nisupak sa doktrina nga si Ellen G. White propeta ninyo. Kami wala may muto niya na kay susihon pa man na. Pero inyong doktrina giunay nimo pagsupak nga dili propeta si Ellen G. White tungod kay siya wa mag-angkon taliwala nga ni ay gitawag og lagda sa pagtuon sa Biblia og sa mga balaang alawiton nga makita dia ni ini nga nag-una pa ni sa imong pagkatao kining 28 katima. Pero sa diyang natao ka nahimo kang Iglesia Adventista del Séptimo Dia, nagbuhat ka laing ideya nga dili na si Ellen G. White propeta. May kay gipadayon ka basig moabot ang panahon nga gitawag ra ka sa mga kauban og opsyot nga kanang opsyot katumbas nga na sa pulong apostasy o ni apostasya kanang nisupak na baka ngano magpaabot tingali ka ana nga ma-expel ka kay ngano man taon ning mga kadakuan sa Seventh-day Adventist nga gipadayon magkas pagwali nga bawal man nga mag bandilyo ka, mag-ebanghilyo ka sa dili o wala bulag sa maong doktrina. Hayan ang priba, brother. Okay rin, natin libro, ito ipakita, The Story of Redemption by Ellen G. White. Muna mo priba, nga sa panahon nila ni Apostol nga si Pablo, sintro gyud nga ilang giwali o gisangyaw si Hesukristo ra gyud, ug bisan pa kamo nga mga sabadista tungod kay si Ellen G. White, may unang nagpahayag nga ang sentro nga gisangyaw sa mga disipulo tinun-an ni Kristo sa ilang panahon, Kristo ra gyud, wa nila giapil si Hihuba nga amahan, wa po nila iapil sa pagwali ang dapit sa Espiritu Santo. Basahon ako ang priba. Sa pahina 302 ngadto sa 303, ang mga punto lang nining maong libro ang akong pagabasahon gingon. It was here that the disciples were first called Christians. Tinuod ka na. Dito magini una tawag sa Antioquia or Antioch ang kadtong mga tinun-an ni Kristo. Buhat 11:26 mabasa ka na. This name was given them because Christ was the main theme of their preaching, teaching, and conversation. Matod pa dinhi anya karon anya niini ang mga disipulo mo'y unang gitawag Kristohanon. Kini nga pangalan gihatag ngadto kanila tungod kay si Kristo mo ang sentro nga tema
sa ilang pagsangyaw, preaching, sa ilang pagpanudlo, kining teaching o sa ilang conversation. Peter, James, and John felt confident that God had appointed them to preach Christ among their own countrymen at home. Si Pedro, si Santiago, ug si Juan, adunay kumpiyansa nga ang Dios nagapahiluna kanila sa maong katungdanan sa pagsangyaw sa ngalan ni Kristo diha sa ilang nasod, kaugalingong nasod, ug diha sa ilang panimalay. Atong gidawat ang maong pahayag, Reverend, kay husto man pod nga nakasulat sa Biblia nga ang mga tinun-an ni Kristo ang sentro nga gisangyaw sa tanang tawag sa tanang dapit ngalan na ni Kristo tungod kay ang rason mao pod ni ang gihatag o gibahin kanila nga sukod nga dili nila pagalapason. Nakaron, muna ang gipasabot na mo, nga mo'y sintro nga ilang giwali, dili sila nagwalig Jehova. Nga naman, si Jehova mismo, nagbuhat nagpakigtugon, bagong pagpahayag, tugon diha sa iyang katawhang Israel, nga ang gisgutan diha, Brad Rene, nga dili na itudlo ang wali nga Jehova, Brad Ren. Tinuod ba, Brad Ren? Sumala sa Biblia. O tinuod gyud na Reverend nga ang kining wali nga Jehova dili na itudlo. Nya si Ginong Jehova mismo ang nagbuhat nini nga bagong tugon. Dinhi sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 kama 34 ang gigon. Anya karon ang mga adlaw mabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Anya sa 34 dayon, og sila dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa ka tawo siyang isig ka tawo ug ang tagsa-tagsa ka tawo siyang igsoon sa pagingon ilhon mo si Jehova. Busa ang wali nga Jehova dili na day ipayla. O di nakita nato Brad Ronnie, ang gibasa ni Brad Rini nga nagpaila nga di na itudlo ang ngalan nga Jehova. Puriso nga sa kapanahonan nila ni Apostol Pablo, wa sila magamit og sintro nga gamiton pa ang wali nga Jehova kay di na naitudlo. Tinuod. Og dili pod sila sa sentro nga wali nga Espiritu Santo. Tungod kay ang gihatag nila nga sukod sa Dios mao ang ginatawag og pagwali lamang sa kang Hesukristo gani sa ilang bason nga gibasa nimo sa ilang propeta nga si Ellen Goldwhite kining gitawag gibasa nimo Brethren the Story of Redemption by Ellen Goldwhite. Ellen Goldwhite nagpakita man nga Kristo lang yun ang ilang giwali. Pero sila si Apostol Pablo nagpamatuod nga aduna kining tulo, nagtuo siya na ang amahan nga mao si Jehova o kun Yahweh na ang Espiritu Santo kay gisangpit gani niya nga tumabasa sa ikaduhang Korinto kapitulo 13 bersikulo 12 og 13 nga nag-ingon, pagpangamustay kamo ang usa sa usa pinagi sa balaan nga halok ang tanang mga balaan nangamusta kaninyo sa 14 ang grasya sa Ginoong Hesukristo ono og ang gugma sa Dios motong ikaduha dos mo nang amahan og ang pakigambit sa Espiritu Santo ikatulo magauban kanyong tanan. O di gisangpit niya nga naan ng tulo, pero kung magwali sila sa bisan asa nga dapit, gibasa ni Brad Ronnie ang Colosas 1:27 ngadto 28 si Kristo solamente region, dili ang Espiritu Santo, dili ang Jehova. Nakaron, matod pa ni Mitchell Bendilio, balikantang iyang giingon ba doon nga mo al kontra kuno ang Espiritu Santo daw nga atong giwali, si Apostol Pablo ra kuno ang mo al kontra ni ini bradon atong pamatian. Okay, atong paminawan pagbalik ang tingog ni Mitchell Bendilio. Balikantang iyang kinabuang. Okay. Matod pa niya kung matod sa iyang rason nga kung
buhi pa daw si Apostol Pablo, si Apostol Pablo ra kuno ang moal kontra sa Espiritu Santo, balikan ta. Atong napamatian nga maura kunoy number 1 nga moal kontra sa among gipaila nga Espiritu Santo. Karon sa pahayag ni Apostol Pablo, wala ba siya magpamatod nga ang wali nga Kristo mawala patungod kay ang mupuli sa kang Kristo ang Espiritu Santo, bradron? Unya si Apostol Pablo kung nagsulti niini, siya ra ba po'y moal kontra o si Bindilyo ra gyud po'y moal kontra niini? Okay, sa tinuod lang, Reverend, ang pahayag ni Apostol nga si Pablo, dili kita mo ini al kontra o kundili si kining pastor sa Sabadistas Mitchell Bindilyo. Ang bot niya ipasabot nga moal kontra kuno si Apostol Pablo. Dili ta moal kontra, bradron, kay mao may paagi lugar sa mga nakasulat sa Biblia, pero ang yang gingon nga si Apostol Pablo moal kontra sa Espiritu Santo, tinod ka o siya ra mi al kontra? Dili tinuod kundi si Bindilyo ra moal kontra nini. Kay ngano man si Apostol Pablo ba nag-ingon nga walay paalabuton para sa wali nga Espiritu Santo, bradron? Okay niya. Ato lang basahon ang pahayag ni Pablo aron nga musumada kadula gid panahon para sa Espiritu Santo. O kining imong giingon nga basahon ang gipahayag ni Apostol Pablo, kini ang iyang lugtion, bradron. Kini unta. Dili siya atong maingon dili magkutinto og babay. Correct. Kay kana mahug mo nagpamersonal god niya. Okay. Gawas nga nahug nagpamersonal kay kung pananglitan ang ato makatarungan sayop, iyang ipalutaw kay kini mang sitasa, kini mang bersikulo ha, mo atong gibasyan. Hayan kana, brother. Okay, basahon ako. Ang pahayag ni Pablo dinis unang Korinto, kapitulo 13, bersikulo 9 ug 10 sa Biblia naman nga Katoliko nga hiligaynon. Niya basahon ako gingon. Kaya nga aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot ang indi himpit magataliwan. Timanan nato sa gibasa ko si Pablo nagpahayag nga doon na sila giwali nga pulong sang Dios, pero matod pa ni Pablo dili hingpit og gadtoy magataliwan nga sa atong pinulungan mawala. Inig abot sa kahingpitan. Sa ato pa doon dili hingpit og doon hingpit. Hayan tong dili hingpit kadtong ilang giwali nga pulong sang Dios. Atong susihon asa bagi pahinungod ni Pablo ang pagwali sang pulong sang Dios, pero matod pa niya mawala na kay dili pa maong kahingpitan, doon na po hingpit nga moabot. Dinilang gyapon sa iyang sulat, Reverend, sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 sa maura gyapong Bibliang Katoliko nga hiligaynon, giingon, gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios mao ning gi-explicar ni Pablo sa unang Korinto 13:9 nga ilang giwali pero dili hingpit ug gadtoy mawala. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Pero unsay gibuhat ni Mitchell Bindilyo nga nagbandilyo nga katarungan? Siya kung naa pa si Apostol Pablo na pud kunoy mo al kontra sa among giwali nga Espiritu Santo. Ay si Apostol Pablo, ikaw mo'y nakig-al kontra. Si Apostol Pablo nagpasidaan nga ang ilang pagwali sa pulong sa Dios sa ato ng pinulungan kay dili pa man tumao ang hingpit, mawala pa to kay may hingpit pa nga moabot. Gipahayag sa unang Korinto 13:9 sa Bibliang hiligaynon. Gipahayag sa gibasa ni Brad Ronnie nga ang pulong sa Dios nga mawala pa kay dili pa hingpit paagi napahanungod kana sa pagwali kang Kristo. Unya mingon kag al kontrahon ni Apostol Pablo ang wali namo nga Espiritu Santo. Si al kontrahon, ikaw mo'y nakig al kontra, ikaw mo'y nakigsupak ni Apostol Pablo. Og di lamang si Apostol Pablo ang imong gisupak, kundi mismo si Jesucristo kay ang mga osmonamo. Osmonako, ang mga sinulat ni Apostol Pablo labi na kini. Dili makapagsugilon si Apostol Pablo kung dili pa sugo ni Kristo nga Ginoo. Hay nang prueba, brethren, nga ang sinulat ni Apostol Pablo, ang pagkasulat, ang pagkasulti niya na sinugo ni Ginoo nga ang Ginoo mao si Jesucristo, brethren.
Ania ang prueba, Reverend, din sa unang Korinto Kapitulo 14 versikulo 37, kung adunay maghuna-una Matod pa ni Apostol Pablo. matod pa ni Apostol Pablo nga siya profita o mahiyas nga espirituhanon, kinanglan magayla siya nga kining akong gisulat kaninyo mo'y usa ka sugo gikan sa Ginoo. Ang kinsa di ang sinulat, kining gisulat ni Apostol Pablo, brethren, sa imong gibasa? Gikan day kini sa Ginoo, Reverend. Ang Ginoo naman nga maoy nagsugo nga kini ilhon nga iyang gisulat gikan kana sugo sa Ginoo. Ang gipasabot nga Ginoo, Reverend, mo kana si Ginoong Jesucristo, sumalad ni sa Juan Kapitulo 13 versikulo 13 nagaingon, nagatawag kamo kanako nga magtutudlo o Ginoo og husto kamo kay mauman kanako. Oh, kinsa ang Ginoo nga nagsugo para isulat kana Apostol Pablo? Si Ginoong Jesucristo. Unya mingon ka nga kung buhi pa si Apostol Pablo mo kontra mo al kontra nining among giwali nga Espiritu Santo, nasay pa nimo. Ngano man kay si Apostol Pablo nganong nag-ingon man siya nga mawala pa ang wali nga Kristo, aber kung dili ni tinuod ba dron kay iya mang gibusog ang mga tao sa pagpamatod nga baka kununing atong mga pagpamatuod ba doon. Mo na ito i-challenge niya. Nga busgon po niya ang mga tao. Nga imong pakasay po ng mga ministro sa PBCM nga kining gibasa na mo nga sulat ni Pablo sayop ni kay para nimo ang waling Kristo di mo padayon na iya man ang buhat-buhat pag istorya Reverend, nag-ingon ang mga ministro nga panahon na ni Tomas Eugenio kay si Kristo dili hingpet. Di ra ba na mao? Ang wali nga Kristo may among giingon nga dili pa maong kahimpitan og mawala. O ang atong gibasihan, Biblia, brethren. Bibliang hiligay nun. Nakani o wala. Pagpalit. Mo nagingon, daghang kag Biblia, yung daghang kag Biblia, 38 ng Biblia diha sa imong balay, wa ni maapil yung hiligay nun Kay Katoliko. mo na iyang gikinapaya. Hay nang priba, brethren, nga matod pa niya nga kining daghan ang iyang Biblia. Okay. Para atong ikapabati sa mga kaygalaan ba ang pagkakapayason ayo niining gitawag og Sabadista ba, brethren? Atong ipabati ang iyang tingog nga siya mismo mo nag-confirm, Reverend, nga doon na siya 38 ka version. Ano man akong kalibre version sa Biblia yang balay na og 38 na basig wa kay hiligay no na lang pangpangitag hiligay no nga Biblia. Para mabasa niyo mo ni basig niyo kag tumutumo migbasa. Haron nimo mahibaluan nga kami nagkutlo gyud sa Biblia nga ang wali nga Kristo among gibasa dili magpadayon kay matud pa ni Pablo dili pa mao ang kahimpitan. Atong ipabati ang iyang tingog niya. Igsoon tuganan tamo 38 ka bersyon ang Biblia nakos banay. Igsoon tuganan tamo 38 ka bersyon ang Biblia nakos banay. Di ba bisag wa pangutan aron ikinapayas ni ang kaugalingon ba aron si Mr. Bendelio mo'y dapat yutuhan kaysa mga ministro sa PBCM. Kaya na ako'y 38 ka Biblia na nakita nato. Onya, karon ingon ka nga alkontrahon ni Apostol Pablo ang wali nga Espiritu Santo nga si Apostol Pablo mo'y nagingon nga mawala pa ang wali nga Kristo. Ikaw mo'y nakig-alkontar ni Apostol Pablo, dili kami. Onya, pag mawala ang wali nga Jesucristo, siyempre, dili gyud may tabo nga ang wali nga Hiyuba. Kay nag-una na sa daang tugon ang pagpahayag nga si Hiyuba mo'y giwali sa may tungod kang Moises nga usa sa mga propeta ay nang priba nga mo ni ang giwali sa pinasugdan sa wala pa himua ang tugon nga gibasa nimo ganina, Brad rini ang Jeremias Kapitulo 31 versikulo 31 kama 34 nga sa wala pa himua nga dili itudlo ang pagpahibalo o wali may tuod sa ngalan nga Hiyuba, kana siya sa sinugdan ang maong gitudlo nga wali ni Moises. Anya ang prueba, Reverend, kini nakasulat din sa Deuteronomio Kapitulo 32 versikulo 3 o 4 nga ang ngalan ng Hiyuba mo ilang ginamantala. Kaya igamantala ko ang ngalan Hiyuba, pakadako ninyo ang atong Dios, ang bato ang yang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan, siya matarong ug matulid. Di nakita nato nga si Hiyuba gyud ang giwali sa sinugdanan. Pero miabot ang panahon nga katong wali nga Hiyuba
gipreparar na daan. Gisulti ni Jehova ngadto kang Jeremias dito sa katawang Israel para mahinumduman aron kung moabot ng ikaduhang hugna nga panahon, kay una man tong hugna sa panahong pagpangalagad sa panahon kang Hihuba o kunyawe, nga pag-abot na sa ikaduhang hugna nga panahon sa panahon kang Kristo, dili na matingala sila ngano nga ang sentro nga iwali mao na ang wali nga Kristo. Kay ngano daan na nga gipasidaan ang pag-cut off sa ngalan nga Hihuba. Balikan ta Brad Rini ang pag-cut off sa ngalan ni Hihuba human kini giwali. Aniya, balikan ako pagbasa, Reverend, nga ang pag-cut off sa wali nga Hihuba niya din sa Jeremias kapitulo 31 versikulo 31 kama 34 ang gigon. Aniya karon ang mga adlaw mabot na nagaingon si Hihuba nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Sa atong nabasa, Reverend, nga si Hihuba magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Unsa man kini nga tugon? Dinhi sa 34 ang gigon, og sila dili na gayon magtudlo ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang sigataw og ang tagsa-tagsa ka sayang og ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang igsoon sa pag-ingon ilhon mo si Hihuba. Bisan diha lang atong pagbasa, Reverend, ang ngalan day nga Hihuba dili na day paila. Di na itudlo ang ngalan nga Hihuba. Di sa pag-abot na sa kapanahonan ikaduhang hugna sa atong Ginoong Kristo, katong gibasa ni Brad Rini kaganina matinaw sa Colosas 1:27-28, sa tanang dapit si Kristo na ang giwali. O sa ikaduhang Korinto 13:14, sukod nila nga pagwali ra gyud diha kang Kristo dili sa principal o sentro nga wali nga Espiritu Santo og Hihuba. Mo nang bot na mong ipasabot. Dabi kay nagpahayag man si Apostol Pablo dili si Bendilyo ay ang kang Bendilyo puro sa gini pagsupak-supak ba nga ang wali nga Hesukristo mawala pa kuno. Ingon ni Apostol nga si Pablo dili si Bendilyo. Ingon din si Bendilyo. Pag naapa si Apostol Pablo, si Pablo nga apostol may mukontra daw sa wali namo Espiritu Santo. Dabi kay nag-iyo mas Pablo nga mawala pa ang wali nga Kristo Mitchell Bendilyo. Naon sa man lugar na ikaw mo papabilin yan na. Nakaroon kong pasultiyon nato si Ginoong Hesukristo, bradron, akong mawala pa ang wali nga Kristo, ado na may mupuli daw nga mao ang kahingpitan o mao na ang hingpit nga wali. Karon, nisulti ba og nitugaan ba si Kristo nga ang puli niya Espiritu Santo, bradron? Letra por letra, Reverend, isulti nga itong Ginoong Jesucristo nga ang kapuli niya Espiritu Santo. Hain ka ng letra por letra, bradron. Biblia nga ang pulong sa Dios, akong basahon sa 14 sa Juan, versikulo 25 ngadto sa 26 ang prueba, gingon sa pagpahayag nga atong mabasa sa Biblia. Kining mga butanga, ginasulti ko ng daan, kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Pahayag mismo sa atong Ginoong Hesus kini. Apan kun makagikan na ako ang magdadasig, nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa man, puli kanako. Litra por litra, mabasa. Na ang kapuli sa atong Ginoong Jesucristo walay lain ang Espiritu Santo. Nakaroon, kay kapuli man ang Espiritu Santo diha kang Kristo. Unsa man tong imong giingon, Bendilyo, nga matod pa nimo nga alkontrahon ni Apostol Pablo ang Espiritu Santo. Di karon, di nasaypan na nimo, nasaypan nimo, ikaw ray naghuna-huna niya na. Natungod kay ang Espiritu Santo mao man ang mapuli, may tagna ba sa Biblia nga mga tao nga nagbuhat na sa maong bulaton ba doon, pero wala lang ingalan kinsang mga tawhana, pero gimension ba nga doon na mga taong magwali sa balita nga Espiritu Santo, bradron? Na Reverend, o nakatagna sa Biblia kining mga taong gihimong kasangkapanon sa Dios nga ang ilang iwali mao ang maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Unang Pedro kapitulo 1 versikulo 12 akong basahon gingon, o kanila gipadayag nga dili sa ilang kagulingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong sa makadaghan namo gingon dili na mo ni ikaulaw Mitchell Bendilyo nga among ang konon nga kami katumanan ani nga mga tao makita man kanamo ang ilanan
kay kami raman ang mga ministro sa pagtulunan sa BBCM, mo'y nagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo. Nga kung asa natuman, among gipaila, sa among magtutudlo, Master Tomas di iyohin Senyor, nga mo'y katumanan sa Espiritu Santong nagpakatao. Muna diha, mga kaigsunan, mga mahal mong tigpaminaw, niya ningon si Bendilio, kontrahon si Apostol Pablo ra kunoy maal kontra nining among Espiritu Santo, hunahuna ra na nimo. Kini ba, kanang gipangbasa na mo, mo'y imong tubagon. Punto por punto ba? Verse to verse, di kaya na ka magsigig bandilyo sa among magtutudlo, sa ginikanan sa among magtutudlo. Kay kapila man siya magsulti-sulti niya na, Bradron. Kapag kadili niya kayang bungkagon ang mga katarungan, ang mga nakasulat sa Biblia, o niya og iyang istorya-istoryahon lang, dili niya ihatag ang mga pruebag kinsa og unsam day katumanan na, wala magsilbi. Mo nang giingon bitaw nato sa kanta pa sa group of singer sa Wadab nga pag tumatagal lalong tumitibay. Nagkadugay ang atong mga katarungan, buot niyang babagan, Bradron. Ligon ang atong mga rason. Pero sa Biblia, Brad Rene, gitag na ba kung saon sa gipakasama ang wali nga Espiritu Santo? Kay kinira ba, preparar, Bradron? Iyara ba din yung gingon nga, naglibog asa kuno, makalibog kuno ni nga mong pamagis wali. Na, gisuwayan na gripyot-tripyot. Nagpalain siya giyahaba, kay nahadlok siya. Yang giingon nga, may tinood din ang Espiritu Santo giyong kapalan na nadugay, giingon daw na mong tubig. Diya kay napamatudan man, naglaga-laga na diyan. Atong basahon, saon sa gipakasama ang wali nga Espiritu Santo nga giwali sa mga taong gitag na sa Biblia og diin mulutaw, Brad Rene, sumala sa Biblia. Ang mayong balita mahitungod sa Espiritu Santo, Reverend, gipakasama ka nagbugnaw nga katubigan o mulutaw ka na sa layong yuta. Dinhi sa Proverbio Kapitulo 25, versikulo 25, nagaingon, ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giuhaw nga kalag, mauman ang mayong balita nga gikan sa halayong yuta. Nakita nato nga dunay maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Ang halayong yuta naghulagway nga naay maayong balita. Dili kana balita mahitungod sa kang Hiyuba. Kay kung kana nga yuta magbalita nga Hiyuba, gasupak sa Biblia kay Hiyuba mismo nagpamahayag nga dili na maipapadan pa ang pagtudlo sa iyang ngalan nga Hiyuba. Og dili usab ang atong Ginoong Kristo. Mo'y lugar niya ng halayong yuta. Sa ato nang nabasa si Apostol Pablo, dili kami gibasa lang namo ang dapit para sa katumanan. Sa hingpit nga gipahayag ni Apostol Pablo nga ang wali mahitungod kang Kristo mawala pa kay pulihan pa. Busa katong puli mao kini ang among giwali nga Espiritu Santo. Sa atong nabasa ang Espiritu Santo di ay nga wali gipakasamag bugnaw tubig. Pero unsay gingon ni Mitchell Bendilio, Bradon? Okay niya, ang pahayag niya atong paminawan kay Makaliman mo supat. Makalibog kuno ning atuwa. Atong giingon na pud kuno nga Espiritu Santo tubig. Unya sa ato pong pagwali daw kinang Espiritu kapulayan. Makalibog kuno ning atong pamagi. Si haragi naglibog-libog. Atong ipabati niyang tingog niya. Minawan nato mga mahal nga tigpaminaw tingog ni Mitchell Bendilio. Nawa kaniya, itag na, unya ang katawanan mga kaigsonan na apay, ila na po na gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Makalibog ba? Makalibog ba? Niatong una mga kaigsonan, ang Hebrehanon 4:9 ang atlang ipapahulay, maoy kwan, Espiritu Santo. Karon natubig na pong Espiritu Santo sa may tinuod ana. Natubig na po kuno ang Espiritu Santo. Asa tinuod ana. Di nalibog siya. Ilang giwali nga ang Espiritu Santo tubig. Nga, nabasa sa Biblia o mabasa sa Biblia, Bradron? Mabasa litra por litra ang Espiritu Santo tubig. Muna ang Proverbio 25:25 wa gilaing mulugar nga maayong balita nga gipakasamag bugnang tubig, balita gid sa Espiritu Santo. O niya ang Espiritu Santo sumala sa pagpahayag ni Pablo, tubig ni. Natay Biblia. Sa simbolika. Sa simbolika. Natay Biblia ang the message. Ephesians chapter 5 verse 18. Gingon, don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Drink the Spirit of God.
kining ipainom nga espiritu sa Dios. Unsa kining espiritu sa Dios nga gipakasamag tubig kay matod pa ni Apostol Pablo, drink the Spirit of God. Nga naman, kay gipahayag man ni Apostol Pablo nga mawala pa ang wali nga Kristo, di ang ato na pud nga kibali imnon o dawaton, drink the Spirit of God. Kinsa kining Spirit of God nga madrink, Brad Ron? Mao kining Espiritu Santo. Pero sa panahon nga gibautismo ng atong Ginoong Hesukristo, mipakita ang Espiritu sa Dios ingon sa adagway sa salampati nga lawas noon. Nga sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 16, og sa nabautismo na si Jesus siya mihawas dayon gikan sa tubig, og tanawan na bukas ang kalangitan, og iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon og salampati. Oh, diha ta puntuhan no. Espiritu Ang sa Dios, Espiritu sa Dios mikunsad ingon og salampati. Ingon si Apostol Pablo, drink the Spirit of God. Katong sa simbolika mipakita pud ingon nga Espiritu sa Dios, mipakita ingon nga salampati. Kinsa kanang ingon nga salampati nga Espiritu sa Dios ba? Gitinaw nga mao kanang Espiritu Santo dinis Lucas kapitulo 3 bersikulo 21 ug 22. Og sa nabautismohan na ang tanang tao, og sa diha nga si Jesus usab nabautismohan na, og nagampo ang langit na bukas, og diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun ingon sa salampatik. Kining Espiritu Santo nga sa dagway ingon sa salampatik mao ning gitawag Espiritu sa Dios. Sa Biblia diha nga gibasa ta the message, matod pa ni apostol nga si Pablo, drink the Spirit of God. Sa katarungan nganong ang Espiritu Santo na po'y atong imnon, tungod kay ang wali nga Kristo mawala pa. Ingon ni Mitchell Benilio, pag naa si Apostol Pablo ray bukontra, muna gingon na mo. Huna-huna rana ni mo, Mitchell Benilio. Sa matinaw nga payag sa Biblia, busa atong napamatud-an ba doon nga ang halayunguta, diri di ay matuman sa Pilipinas, kaya ang Pilipinas, mo man ang nagwali sa balita nga Espiritu Santo. Miabot naman ang oras, mga mahal mong tigpaminaw makigsona, na mong gipanghinaot, nga nalamdagan kamo sa kamaturan, taliwala,